Imbis nga motabang sa mga biktima sa linog sa amihanan, usa ka pamilyahan na hinuon ang gitabang human nga naaksidente sa Trans Central Highway habig sa lungsod sa Balamban samtang nagdala pa og relief goods. Gikatahong nagmalfunction ang brake sa usa ka pick-up vehicle, luwan ang napuka tawo, apil na ang nagmaneho niini samtang miliko sa kurbadahon nga bahin sa TCH. Base sa CCTV footage, alauna sa hapon sa Oktubre 5, nakita nga naglisod sa pagminor ang puti nga pick-up samtang mikurbada og nagbiyahe sa Lugsungonon nga bahin sa barangay Kansumuroy. Human sa pipila ka gutlo, makita ang pag-igo sa maong pick-up sa gisundan niini nga multi-purpose vehicle hinungdan sa pagkalimbuwad sa MVP ug paglahos sa pick-up safety barriers kilid sa dan. Dinidapita sa barangay Kansamuroy, Balamban, Cebu nga nahitabo ang disgrasya sa pagbangga niining Mazda pick-up sa usa ka Mitsubishi Expander kagahapon sa Domingo, Oktubre 5. Makita nato nga ang maong sakyanan nagpabilin gihapon kilid sa highway tungod sa grabe nga damage. Mikabat sa 11 ka individual ang naangol, apil na ang driver sa Expander. Asoy sa kapulisan sa Balamban nga nakaangkon og samad ang tanang nalambigit sa aksidente ug dayong gidala sa Balamban Provincial Hospital. Hinuon gikonfirmar sab sa Balamban Police Station nga luwas silang tanan ug way nakabsan sa kinabuhi. Siyam na ma'am. Sa Mazda niya sa Mitsubishi kay Driver ang nakabutang? Driver ba ang nakabutang, ma'am? Driver ra. Wala ra may report, ma'am, nga naay namatay. Samtang niadtong Oktubre 4, usa ka Toyota Hilux pickup ang naaksidente sab sa TCH nga paingon unta nga maghatod og hinabang sa San Remigio. Daling nakatabang ang mga tinun-an og faculty sa Cebu Normal University nga paingon sab sa amihanan sa dihang naabtan nila ang maong aksidente. Usa sa mga naangol ang usa ka babae nga nagsabak og anaa sa iyang third trimester. Subay sa maong mga aksidente, subling mipahimangno si Gobernador Pamela Baricuatro nga mas maayong limitahan ang pagbiyahe sa mga pribadong individual paingon sa norte, aron kalikayan ang risgo sa kadalanan ug aron mas muluag ang dagan sa mga sakyanan. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.